morning, Siargao. Good morning mga viewers nato din ha. Atong mga ka-Siargao, maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning, good morning, good morning. Good morning sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, Del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna og sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy viewing. Good morning, magandang umaga. Ani na sabta sa atong programa karon ang Siargao TV News mga ka-Siargao. Maghatod sa inyo sa mga latest nga updates o mga pahibalo o mga latest news mga ka-Siargao. Mahitungod na sa atong isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o balita sa tibuok Pilipinas mga ka-Siargao. Padayon kita sa atong kausa nga maghatod kaninyo ng mga latest updates mga ka-Siargao. Mayong buntag usab sa atong mga silingan nga probinsya o kalungsuran sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa isla sa Dinagat o sa maabot ning live stream nato sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy birthday usab sa tanang nag-birthday. Unta na nagmalipayon, nagmalambuon, nagmalampuso ng inyong adlaw kagahapong adlaw mga ka-Siargao. Tungod kay aduna tayo mga good news sa atong kinabuhi, adunay mga nahitabo kanato nga maayo kagahapong adlaw. Good morning kaninyong tanan. Ang atong programa Siargao TV News mga ka-Siargao, matag alas 8 sa buntag, Lunes ngadto na sa Biyernes. Ihatag nato kaninyo ang mga latest updates aron masayran ninyo mga ka-Siargao kung unsa ang mga unang mga balita. Karon, atong basahon ng atong mga headlines, mga ka-Siargao. Karon, hardin ng pagbabago magpahigayon og seminar workshop. Samtang balik Clavernon program, gipahigayon sa Claver. Samtang Provincial Sports Complex, ablihan karong simana. Samtang gobernadora sa Dinagat, nangunay sa pagpanghatag o pagkaon sa mga frontliners. Samtang OCD Caraga, nakahatag na og mga test kits o PPE sa matag probinsya nga ginsakupan niini. Samtang e-commerce, gitan-aw karon nga usa sa mga makasustiner sa ekonomiya sa Pilipinas. Samtang abilidad sa gobyerno nga makapahigayon sa contact tracing misaka. Samtang enrollment ipahigayon pinaagi na sa online, text o tawag sumalapas sa Department of Education. Mao kana ang mga headlines nato mga ka-Siargao. Karon atong pag-sayron mga ka-Siargao ang latest update sa atong lakat sa panahon. Ang Zamboanga Peninsula, BARMM o Sok Sargen makaangkon sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod sa ITCZ o Intertropical Convergence Zone sa ubang bahin o ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan
o inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod sa ITCZ gihapon. Adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin na magagikan sa habagatang silangan direksyon ngadto na sa variable o hapsay ngadto na sa kasarangan. Ang pagbalod sa atong mga kadagatan atong makita sa atong screen mga kasyargaw. Ang ulan nga dala sa ITCZ kanang mga nag-green, nagpula, nag-yellow nga mga color din na kana ang ulan mga kasyargaw. Sa atong probinsya o sa atong rehiyon sa Caraga adunay hinay nga ulan nga moabot kanato mga kasyargaw. Ni Subang ang haring adlaw ganinang alas 5:22 mga kasyargaw. O alas 5:58 unyang hapon ang pagsalop niini. Og sumala pa sab mga kasyargaw nga adunay ulan nga atong masinati. Pagdala ka mo ng payong mga kasyargaw tungod kay dili nato masabtan karon ang atong panahon. Adunay mo suga mo og muulan usab mga kasyargaw. Good morning sa atong mga nag-likes karon. Kang Mark John Legoro, El John Eclipse, Erwin Villamor, Marcen, B-Boy Boy Bips. Og sa tanang ning join sa ato, good morning kaninyong tanan. Maayong buntag. Magandang umaga po. Kamusta kamo mga kasyargaw? Unsa may atong mga ginabuhat karon? Atong ginabuhat karong adlaw. Good morning kaninyong tanan. Happy birthday sa mga tanang nag-birthday mga kasyargaw. Happy birthday kaninyong tanan. Kung tanan nagmalipayon kamo sa inyong birthday bisan adunay crisis karon. Bisan walay bongga na handa mga kasyargaw, okay ra na. Basta naagi hapon ang atong pamilya, na ang atong mga higala, na ang atong minahal sa kinabuhi. Okay na daon mga kasyargaw. Wala na nay problema kanato. Ilabi na sa mga nag-birthday. Good morning kang Marlene Buke. Good morning po, magandang umaga. Thanks for watching. Maayong buntag sab sa mga viewers nato. Thank you. Karon mga kasyargaw, ang unang katikaran sa atong mga balita. Hardin ng pagbabago, magpahigayon og seminar workshop. Ipahigayon karong bulan sa June o Hunyo ang Organizational Management and Development Seminar Workshop sa Hardin ng Pagbabago. Uban sa pakigpartner niini sa Sea Movement Siargao nga iimplementar sa Sea Movement Program nga gitawag nga Siam Pulse kun Siargao Environment Awareness Movement People Leadership Empowerment Solutions. Sa mga dugang nga mga impormasyon mga kasyargaw mahitungod niini, atangan lamang ang mga sunod na mga updates o mamahimong mo bisita kamo sa FB page sa Hardin ng Pagbabago. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw nga dunay mga ginahimo na mga programa, ilabi na ang Hardin ng Pagbabago sa mga munisipalidad sakop ning isla sa atong Siargao mga kasyargaw, aron na sa pagsustener usab sa mga pagkaon din hina sa atong isla. Good job mga kasyargaw. Kini nga Hardin ng Pagbabago mga kasyargaw, pakigtambaya yung kini sa mga katauhan sa Siargao noon o sa kapulisan mga kasyargao. Good news kini alang na sa Siargao. Labi na adunay mga programa na itungod na sa agrikultura o uban pa para makasustener kita sa pagkaon dinhi. Good morning sa tanang nag-react sa atong viewers. Magandang umaga po.
Samtang sa laing bahin sa atong balita. Balik Clavernon program gipahigayon sa Claver. Gipanawagan karon ang tanang mga Clavernon, ilabi na ang mga locally stranded individuals kon LSIs nga gustong muuli sa Claver nga adunay programa karon ang maong munisipalidad alang na kaninyo nga naguluhan nga balik Clavernon. Kini ang maong mga pamaagi kung unsaon ang pag-uli. Una, palihog pag-adto sa municipal hall or city hall kung asa ka nga lugar karon nahimutang og nagapuyo. Ikaduha, hanapa ang DILG kung Department of the Interior and Local Government Desk Officer sa munisipalidad o syudad o city hall o pagpahibalo kaniya nga gusto ka mangayo og tabang kay gusto nimo na makauli na sa Claver o ikaw usa ka locally stranded individual kon LSI. Ikatulo, palihog pagsunod og hatag sa mga requirements gikan sa DILG Desk Officer para mahatagan ka og medical clearance certificate og travel authority. Pagkahuman nimo mahatag ang tanan requirements, palihog i-text or itawag sa LGU Claver Command Center hotline 0928 524-3421 para sa pagpaibalo sa imong plano nga pagbiyahe pauli sa Claver. Sa ikalima, kung gikan sa mga lugar nga adunay confirmed case sa COVID-19, ipar-rapid test ka o quarantine pag-abot nimo sa Claver. O sa ikaunom, palihog pag-text o tawag daan para plastado ang inyong pag-uli balik na sa munisipalidad sa Claver, mga kasyargaw. Adunay sa atong screen, adunay mga nakabalik na gikan sa nagalain-laing lugar, mga kasyargaw, ngadto na sa Claver. As of May 28 kini 2020 nga data, mga kasyargaw, gikan na mismo sa maong munisipalidad. Mga Clavernon din ha, kung gusto niyo mo balik, pagasundon lamang ninyo kadtong akong mga gibasa nga guidelines para nasa hapsay ninyo nga pagpauli o pag-uli sa Claver. Happy viewing. Salamat. Samtang sa laing bahin sa atong balita. Provincial Sports Complex ablihan karong simana. May pagawas karon og guidelines ang panggamhanan sa Surigao del Norte mahitungod na sa paggamit sa Provincial Sports Complex sa syudad sa Surigao. Aniya ang maong mga guidelines. Una, adunay registration form nga i-download o picturan ang usa ka individual. Kini nga form importante alang na sa contact tracing purposes. Ikaduha, fill upan kini sa saktong nga impormasyon. Ikatulo, sa pagsulod nimo sa sports complex, adunay designated nga drop box nga didto ihulog ang registration forms. Ikaupat, kinahanglan obserbaran ang no face mask, no entry policy, pagsulob sa face mask o physical distancing. Ikalima, magdala og kaugalingon nga alkohol para na makalikay sa virus. Ikaunom, ang pwede lamang buhaton sulod sa maong sports complex ang pagjogging, walking, zumba o running. Sa katapusan, obserbaran ang clean as you go policy. Kini usab-usab ka pamaagi aron mapakusog ang immune system sa katawhang Surigao-non. Nindot kini mga kasyargaw kay giablihan na ang atong sports complex. Aduna na tay paagi para makapag-exercise labi na karon COVID-19 pandemic, mga kasyargaw. Apan adunay mga health protocols gyapon natong pagatumanon, pagsulob ng face mask, padala ng alcohol, social distancing.
Adi sir usab kamo makasulod adunay fill upan nga form para na sa survey or contact tracing purposes kini mga kasyargaw. Kung kinsa man ang nisulod dito, taga-traceon usab ilabi na dilitana na naay mga may positibo mga kasyargaw. Pero karon ang panglawas ang importante, kinahanglan himsog kita mga kasyargaw para na makabatok ang atong lawas, ang atong immune system mahitungod na sa pakigbatok sa COVID-19. Karon mga kasyargaw, atong kausa sa atong programa din ni Siargao TV News, adunay atong mga kausa ilabi na sa pagpahibalo sa katawhang Siargao noon, katawhang Surigao noon mahitungod na sa pakigbatok sa COVID-19 gikan mismo kini sa Department of Health. Atong pagasayron mga kasyargaw. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya, umihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao kadto mga kasyargaw ang pagpahinumdom sa Department of Health mahitungod na sa
pakigbatok sa COVID-19 ug angay natong himuon ilabi na kung matakdan kita ug sa paglikay mismo mga kasyargaw. Mao ka na ang atong kausa-usab din na sa Siargao TV ang pagpahibalo kaninyo sa mga pahinumdom sa Department of Health alang na sa atong mga katawhang Pilipino. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, Gobernadora sa dinagat nangunay sa pagpanghatag og pagkaon sa mga frontliners. Nangunay mismo ang gobernador o gobernadora sa Dinagat Islands nga si Kaka Bag-aw sa pagluto o pagpanghatag sa mga pagkaon alang na sa mga frontliners o mga persons under mandatory quarantine sa maong probinsya ilabi na didto na sa munisipalidad sa Cagdianao. Kini kabahin sa kausa sa maong gobernadora aron makunhuran ang mga kabalaka o kahago sa maong mga frontliners. Giadtuan mismo sa maong gobernadora nga ang mga frontliners sa Rural Health Units, PNP o BFP nga naka-assign sa mga health centers o checkpoints sa nagalain-laing barangay nga sakop sa munisipalidad sa Cagdianao sa Dinagat Islands. Gipanawagan sa maong gobernadora ang pakigtinabangay sa katawhang dinagatnon aron masumpo ang COVID-19. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw ang pagpanghatag o pagpangluto mismo sa maong gobernadora. Samtang sa laing bahin nato mga kasyargaw sa atong mga balita, Office of the Civil Defense Caraga nakahatag na og mga test kits og PPEs sa matag probinsya nga ginsakupan niini. Padayon ang dinaliang pagpanghatag sa Office of the Civil Defense kon OCD Caraga sa mga rapid test kits o personal protective equipments o PPE sa tanang probinsya nga ginsakupan niini. Sumala kang OCD Regional Director Liza Mazo nga miabot na sa 17,800 rapid test kits o 2,000 sets sa PPEs ang nahatag og nagamit na sa tanang frontliners og health institutions diri na sa atong rehiyon sa Caraga. Sa pagkakaroon nga mga kasyargaw, ang OCD na ang mangulo sa logistics cluster sa panggamhanan og ang pagkoordinar og mudawat sa mga donasyon sa medisina, medical supplies og equipments sa gobyerno. Mao kana ang latest na update sa OCD Caraga mga kasyargaw. Nakahatag na kini sa tanang probinsya nga sakop niini mga kasyargaw. Ilabi na sa pagpanghatag sa PPEs o rapid test kits. Nindot kini mga kasyargaw kay at least na ay mga tabang nato o mga donasyon nato dinhi na sa atong rehiyon sa Caraga para na sa pakigbatok sa COVID-19. Samtang ang atong horoscope karong buntaga. Ang horoscope nato karong mga kasyargaw sang karong buntaga, giya lamang kini mga kasyargaw alang kanato apan kita gihapon ang mo himo sa atong success. Sa Aries, kinahanglan dunay shifting sa imong social life. Tan-awon nimo ang quality of personality sa imong social connection. Ang lucky number 13, 21, 32, 51. Ang lucky color nimo peach. Sa Taurus, ang plano sa imong pag-abroad
ang course sa hot discussion sa imong pamilya. Listen sa ilang ideas o paminaw ka mo mga kasyargaw. Ang lucky number 29, 37, 53, 45. Ang lucky color, sky blue. Sa Gemini, daghan gift ang best friend gikan sa abroad. Ado na kay opportunity sa overseas employment. Apan COVID-19 karon. Lucky number 51, 32, 53, 44. Ang lucky color ivory white. Sa Cancer, dunay magpugo sa imo sa paghimo og desisyon nga dili pa nimo gusto himuon. Mag-orasyon meditation aron right decision o sakto ang imong mahimo. Lucky number 41, 32, 34, 51. Ang lucky color blue. Sa Leo, ayaw pagpa-influence o pagpa-impluwensya sa mga opinyon sa uban. Ikaw ang masunod sa imong gustong mahitabo. Productive ang imong work time. Lucky number 12, 52, 31, 56 ug ang lucky color ice cream pink. Sa Virgo, maglikay sa imong workplace. Mas maayo ang positive thinking aron daghan ang abot nga mga bahandi kanimo. Lucky number 17, 23, 37, 49. Ang lucky color raspberry violet. Sa Libra, karon nimo himuon ang emotional expression sa imong love. Ipakita nimo ang imong pag-care aron malipay ang tanan. Lucky number 21, 32, 35, 48. Lucky color crimson red. Samtang sa Sagittarius, curious ka sa mga ideas sa imong kauban. In good mood ka. Ang imong kauban cooperative sa imo sa work. Lucky number 20, 37, 45, 52. Lucky color fuchsia pink. Sa Scorpio, mag-enjoy sa effect sa imong creativity. Feel nimo ang harmony o harmonya sa imong inner self. Mag-enjoy. Lucky number 25, 39, 51, 54. Lucky color emerald green. Sa Capricorn, ang imong kalmadong attitude ang mag-solve sa minor crisis sa imong work experience. Karon ang fulfillment sa handurawan. Lucky number 19, 28, 32, 54. Ng lucky color lemon green. Sa Aquarius, dunay few challenges ang imong atubangon karon. Naa sa high gear ang imong life. Lucky number 18, 22, 53, 57. Ang lucky color honey yellow. Sa Pisces, romantic o delightful day karon. Ang opportunity mo hatag nimo og kalipay. Lucky number 54, 41, 15, 57. Ang lucky color is scarlet red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope of the day. Giya lamang kini mga kasyargaw kanato. Apan ang atong kaugalingon kinabuhi, ang atong kaugalingong desisyon ang masunod gihapon. Kita ang muhimo sa atong success. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Happy viewing sa atong mga viewers. Good morning, magandang umaga po. Dugang nato na mga katikaran sa atong mga balita. E-commerce. Gitanaw karon nga usa sa mga makasustiner sa ekonomiya sa Pilipinas. Gitanaw karon sa National Economic and Development Authority kun NEDA nga ang e-commerce ang posible nga usa sa mga makasustiner sa ekonomiya sa Pilipinas o pagpalambo niini. Kiniingon nga pagsulong nato karon sa new normal. Sumala pa kang acting NEDA Secretary Kendrick Chua nga ang online shopping o marketing platforms
ang usa sa dako nga mamahimong role sa new normal, ilabi na negosyo o consumer nga mogamit na og electronic payments, cashless payment systems o guban pa nga financial technology platforms. Gisulong mismo kini sa NEDA mga kasyargaw ang pagpahigayon og mga cashless payments, electronic payments, ag e-commerce mga kasyargaw. Kay naa naman ta sa new normal, dili naman na pwede kaayo ang physical distancing. Mauso na gayod ang mga ordering mga kasyargaw. Na-adapt naman nato ni sa Pilipinas ilabi na kanang mga order nato apan karon mas gipahingusgan pa kini mga kasyargaw para na sa pag-boost sa ekonomiya sa Pilipinas. Mao nga gisulong usab sa mga ahensya sa gobyerno o mismong sa Pangulo ang pahigayon sa national ID para usa na lang ka ID sa tanan transaction nimo mga kasyargaw. Sa atong gamay nga history og trivia karong adlaw mga kasyargaw. Karong adlaw ang trivia nato June 2, 1899 may deklara og gera ang Malolos Congress patok na sa United States mga kasyargaw. Sumala pa nga gideklara kini patok na sa Amerika niatong June 2, 1899 nga ang presidente sa Malolos Congress mga kasyargaw si Pedro Paterno nga mi-issue mismo sa proclamation sa giyera. Sumala pa nga nahitabo manggod ang pinusilay sa Amerika og ang mga Pilipino mga sundalo. Mao nga mi deklara sila og gera. 1899 ngadto na sa 1902. Samtang sa lain 1875 June 2, 1875 mga kasyargaw nahimo ni Alexander Graham Bell ang sound transmission, ang pinakauna nga sound transmission sa tibuok kalibutan mga kasyargaw. Hibalo naman kita nga si Alexander Graham Bell ang mihimo sa telephone. Samtang June 2, 1953 mga kasyargaw ang koronasyon mismo ni Queen Elizabeth II dito na sa Westminster Abbey, London, England. 1953 June 2 gikoronahan nga Queen si Queen Elizabeth. Samtang 1979 June 2 gihapon mga kasyargaw si Pope John Paul II ang pinakauna nga Santo Papa nga mibisita sa Poland o gitawag nga communist country. Nahitabo kini June 2, 1979 mga kasyargaw. Mao kana mga kasyargaw ang gamay nato na history og trivia alang na kaninyo. Unta na nakahatag kita ng gamay na impormasyon kaninyo labi na sa atong trivia og history karong adlaw June 2. Dugang nato nga mga balita. Abilidad sa gobyerno makapahigayon sa contact tracing, misaka. Mas misaka ang kapasidad sa gobyerno nga makapahigayon og contact tracing. Kini sumala kang Department of the Interior and Local Government kun DILG Secretary Eduardo Año kun diin ana-ana sa 96% na ang contact tracing ability sa gobyerno sa tibuok nasod Pilipinas. Sumala pa nga dako kini nga tabang
ilabi na nga importante kaayo ang contact tracing aron masumpo ang mga posibleng naapektaran sa COVID-19 ug aron mapugnan ang pagkanat niini. Nasayran nga anaa sa 40,000 ang kinatibuk ang ihap sa contact tracers karon sa atong nasod. Nindot kining pagpahibalo kanato ilabi na sa DILG. May tungod na sa mga contact tracers nato mga kasyargaw, nadungagan na gayud kini. Pana kung naay contact tracers nato sa tibuok Pilipinas, maayo kini. Mas maayo kun madungagan pa kini mga kasyargaw para na sa sigurado nga pag contact o pag-trace sa mga nakasalamuha sa mga ni positibo sa COVID-19. Happy viewing. Good morning Siargao TV. Ika na kang Taiza Mia. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga. Happy viewing. Good morning. Shout out po kaninyong tanan. Happy birthday usab sa tanang nag-birthday karong adlaw. Happy birthday kaninyo. Sa atong kausa na usab din sa Siargao TV mga kasyargaw, ilabi na sa atong programa, aduna tay kausa gikan na sa DOH, ilabi na sa pakigbatok sa fake news. Atong pagatan-awon mga kasyargaw. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga kasyargaw ang pagpahinumdum, pagpahibalo sa Department of Health o kausa usab dinhi sa Siargao TV nga likayan nato ang pag-share, pag-click sa mga impormasyon nga dili maayo sama sa fake news. Mga legit lamang na mga impormasyon ang atong pagatan-awon. So sihon gayud nato mga kasyargaw ang atong mga ginatan-aw ilabi na sa mga social media platforms nato mga kasyargaw. Kay dunay mga nikanat na mga dili maayo nga mga impormasyon din ha. Sa mga legit na pages lamang, legit na mga ahensya sa gobyerno, legit na mga websites kita mo tan-aw sa mao nga mga impormasyon. Happy viewing po kaninyong tanan, magandang umaga. Good morning. Sa dugang nato na mga balita mga kasyargaw. Enrollment ipahigayon pinaagi na sa online, text o tawag sumala pa sa DepEd. Dili na kinahanglan pa nga moadto sa mga tulungaan ang mga ginikanan aron sa pagpa-enroll sa ilang mga anak. Tungod kay nagsugod na kagahapong adlaw Lunes ang remote enrollment sa Department of Education. Sumala kang DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio nga pagahimuon ang enrollment pinaagi na sa online o internet, text message o tawag sugod kagahapong adlaw hangtod na kini sa Hunyo 15. Gingon pa ni San Antonio nga makig-contact ang mga magtutudlo sa mga estudyante nga nahilakip na sa listahan sa DepEd nga posibleng mo eskwela balik mga kasyargaw. Dugang pa nga kun aduna gayoy tuyo ang mga ginikanan sa eskwelahan, pwede mo adto apan sugdan lamang kini sugod sa Hunyo 16 na. Karon remote enrollment lang gihapon. Dunay mga GC kung hilig ang mga ginikanan o mga maestro, maestra, mga magtutudlo sa messenger na ay mga GC sa nagkadaiyang section, nagkadaiyang eskwelahan. O pwede usab ang mga text o tawag na pagpa-enroll kay aduna may mga information ang mga maestra kung sa mga ginikanan kung
magpa-enroll ba ang mga ginikanan o ang mga estudyante sa maong mga tulungaan na ay pakig-interact gihapon mga kasyargaw sa ginikanan og maestra. Kana ang lakang karon sa Department of Education mga kasyargaw. Ilabi na sa pagpahigayon sa enrollment nga nagsugod kagahapong adlaw. Atong nakita sa mga nagkadaiyang mga eskwelahan nga doon na sila yung mga preparasyon nga gihimo mahitungod na ana og ang DepEd adunay mga survey nga gipanghimo para na sa convenience sa atong mga ginikanan o sa atong mga estudyante ilabi na sa pampublikong eskwelahan, elementary o high school. Happy viewing, Yuel Nogaliza. Good morning, Siargao daw. Good morning, Yuel Nogaliza. Happy viewing kanimo. Salamat sa suporta. Happy viewing usab sa mga ni-react sa atong live stream karon. Please share mga ka-Siargao o please like, share, follow sa atong page para daghan kamo makakita sa mga latest nato na mga impormasyon. Samtang sa pinakaulahin nato nga balita, ang latest update nato sa atong COVID-19, pakig-track nato sa COVID-19. Ang tibok Pilipinas karon mga ka-Siargao, anay confirmed case nga 18,638. Ang naka-recover na ana sa 3,979. Ang mga namatay 916 na kabuok mga ka-Siargao. Sumala pa nga sa mga namatay, 7 ang nadugang niini mga ka-Siargao. Samtang sa tibok kalibutan, ang confirmed case ana sa 6.25 million kabuok mga ka-Siargao. Nadungan kini ng 118,000 usa ka adlaw lamang na 24 oras lang. Ang naka-recover 2.69 million mga ka-Siargao ug ang kinatibok ang namatay sa tibok kalibutan na sa 374,000 mga ka-Siargao. Atong makita sa atong screen ang mga updates sa maong mga COVID related na mga panghitabo ilabi na sa mga confirmed, recovered o sa mga namatay. Atong nakita sa atong screen mga ka-Siargao. Pwede ninyo natanawon. Thank you sa atong mga viewers karong buntaga. Daghang salamat. Kung naamoy birthday, happy birthday kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing kaninyong tanan. Kamusta ang inyong adlaw mga ka-Siargao? Punta na sa pagmata ninyo ganinang buntag, adunay maayo og positibong nga nahitabo kaninyong mga ka-Siargao. Kay ang kalipay sa atong kasing-kasing, kalipay sa atong hunahuna, kana ang makadala og positibong vibes kana atong tanan. Hindi na lamang kutob mga ka-Siargao ang atong panag-uban karong buntaga sa programa nga Siargao TV News. At ang ipirmi ang atong programa alas 8 sa buntag hangtod na Lunes hangtod na sa Biyernes sa samang page o sa samang programa. Please share, like, follow sa atong page para na mahibalo ka mo sa mga latest updates. O katangan ninyo mga ka-Siargao ang mga programa nato karong Hunyo. Di pa nako isulti karon apan atangin ninyo ang mga latest nato na mga programs alang na po sa mga ka-Siargao nato. Ilabi na kamo na mga viewers namo. Dini na lamang ko kutob, ini ang inyong nag-alaga dinhi na sa atong live stream karon. Kuya G, muingon kaninyong tanan pagpakabana, pagbantay, makisayon aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat Pilipinas.